nanuktok sa pultan nga murag kubo na malang hapit. Ma! Abli, be! Uy, si Chan-Chan man eh. Ma! O lagi, nana, kadiyot lang. Naunsa man yung anak ka? Oh, naunsa man ka? Kalagot eh! Padayon na sa kuba! Ah, dali, dayon. Oo, tubig oh. Noon sa man ka? Anda na sa nang kaputong ni mo? Kasi di paglagot ni Lorena. Gibuwagan mahinuog ko. Oh. Uy! Noon sa man mo? Di ba siya magkasabot sa mga kalisod? Gipulaan ako lang siya sa among kalisod din Islete. Muli na ko lang siya sa ilan dito sa Antipolo. Ug nandun ko niya ang among duha ka mga anak. Uy, ayaw yung pagsuotan na, Chan-Chan. Naglagot ko, ma. Naupos ako pasensya. Akong giingnan nga, ug bular ka gid sila. Aular ka! Nagyabag ka! Musagot ka na nga na! Puol kinag ako kasawa mo, eh. Sige na, panghudlat. Mugara na magpugong-pugungan. Muyaw-yaw hinog maayo. Mabahala siya, eh. Chan-Chan! Mas may patulog. Mapalayo na lang siya. Pasig kadugayan hinog. Basig mapanglimutan ko na ng sige niyag yaw-yaw na ako. Padapatan ko pa siya. May lalaging padapatan lang. Niyag mahinaikan ko na. Mapatay ko maginang asawa na ko. Uy, ayaw pag-ingunan na, Chan-Chan! Uy, ako ito, Lorena, be. Ako'y hangyo niya, nga di na lang siya mularga. Nga naman di mo sa akong anak, uy, Lorena. Nga nung nag-away na masad mo? Hirap na hirap ako dito sa inyo, ma. Luluwas na ako sa amin sa Maynila. Kasama ang mga bata. Ay, nako. Kagagmay pa ng inyong mga anak nga magbagbuwag na mo. Kung mahimo taon, maluoy taong ka na mo, day. Ayaw ipalayo among mga apo. Nga namin sa inyong mga anak, Lorena. Pero, ma, ayoko na dito sa inyo. Mahirap lang kami sa amin. Pero, mas mahirap dito sa inyo. O, sige. Gusto ka man ka mo pauli sa inyo, nahala, pauli. Pauli. Pero ibili lang ang mga bata. Doawa lang unya ni kon makahigayon ka. Total niya, Miss Chan-Chan. Huwag di man sa kumagkatabag at tima sa mga bata. Ayoko niyan, ma. Kailangan dalhin ko ang mga bata. Ginoo ko! Pasyo, tabangi kong bantay ni Lorena, be, nga di makalarga, daa mga bata. Kaya si Dido, nagkina siya mulargas Lorena, balik sa ilas Antipolo, daa ang mga bata. Ay, naunsam sa day na sila, uy. Nagdako na bagay ng ilang pagsigig away-away. Ay, lisod na gyud Pasyo. Pares silang gipulaan silang sitwasyon. Ay, ang imong pag-umangkon, gipulaan sa kayaw-yawang Lorena. O si Lorena sad, gipulaan sa sa atong kalisod din, he. Ay, paita. Lorena! Oh, uy! Ibalik ako mga anak! Ako kumarong anak, Pasyo? Ma! Ano, uy? O sinita po? Ibiyahan lagi ko nilang Lorena, ma. Oh. O gidang nga mong mga anak. Usa! Nibalik yung silang lugar ang asawa sa akong anak sa Antipolo, da ang ilang mga anak. Way nahimong akong anak, kay pugsanon kayong yung asawang ni da sa mga bata. Gidawat na lang sa akong anak ang tanan. Naningkamot na lang siya trabaho, aron may mapada sa mga bata. Apan kadugayan, naglisod na siya og pada, kay wa na siya mahibaw kung asa na ang iyang asawa ug mga anak. Nausab ng ilang address. Hangtod nga pila ka tuig ang kalabay, wa na gimibalita sa asawa sa akong anak ug sa among mga apo. Unya. Ay, pastilan. Asa naman ka ditong asawa mga anak ni mo uron, Chan-Chan? Pila naman katuig nga wa na tay balita nila. Kimingaw na ko sa kong mga anak, ma. Pero asa man ako sila pangita. Uy, gisunod unta tunay mo dayon sa ilang paglarga, Chan. Problema masagog kong kwarta at totyo. May man to siya kay
gipalad ang magkwarta sa iya mga ginikanan. Maong nakalarga sila sa mga bata. Ako bitaw tatong sundan at higayon na. Nagtigom kupliti. Apan dahil nakatigom na unta ko, wala masab sila sa iya mga ginikanan. Wala ko mahibaw asa. Posibleng asa ka to sila ron, Chan-Chan. Huwag ko ideya, ma. Kaya ang pagtaho na ako kanito sa pagkawa nila sa ilang lugar, wa magsige mahibaw kung asa sila pa doon. Kinsa man kay ilang gidangpan? Nay mayo ti ay. Aron makita na gaw Chan-Chan ng asawa ug mga anak. Unsa man ha, Dario? Pagita na gaw Chan-Chan sa Facebook. Facebook? Facebook? Oh, Gusto ba na mananapaw Dario? ay social media ba? Wala kay Facebook gaw Chan-Chan. Ay, kabi pag sulti nang imong agaw ni mo, Be, kay murag wa ko kasabot. Wa ko kailanang mananapa. Ikay pasabot ti Chan-Chan, bahay na na. Wa man ko'y Facebook gaw. Pobriya po yung magawa, may Facebook. Nga usom na ron. Nag-Facebook punta ka, kita ta kang lain. Unsa? Pero wag tambag na imong agaw ay, Dario. Oh, may binuwang na tiya. Ibiyaan din siya asawa god. Sa debaton. Ang mga busil siya tuok sa iya. Kung ko di mo. Tudlo na imong agaw ay. Sige, ikaw. Buhat tayo kang Facebook ha. Aron pagkitaon mo yung mga asawa o mga anak sa Facebook. Chan-Chan unsa man? Wag gid mo makita is Lorena diha ng Facebook. Wa man gid ma. May mga Lorena din pero lahi mag-apelyido. Mao ba? Pasig-usap ang apelido ka. Lain ang gidaya apelido ba? Ha? Pwede din na? Oo, pwede kayo. Hala. Si Lorena maning niya sa picture. Uy, hahain man. Akin eh. Uy, hala tuod. Si Lorena tuod ang naas Be. Oo, be. Oo. Si Lorena ng profile pic. Tanawa mo photos ka. Be, ako. Kaya na be, hindi ka kamaod eh. Ano nga? Halagaw! May kuyog lagi ng laing lalaki imong kasawa o ba siyong mga anak? Uy! Nganong lahi naman siya kapilido? Kinsi katuig na nga way komunikasyon ng akong anak sa iyang asawa. Gusto man niya mosuporta sa mga bata, wa siya nahimo, tungod kay wa na magi siya mahibaw kung asa na iyang asawa ug mga anak. Hangtod nga nahibaw-an na lang namo, nga ng social media, nga may lahi na di siyang kaipon ang akong umagad. Ug ang duha nila ka anak, giili sa apelyido. Apelyido na sa bagong kapuyo karon sa asawa sa akong anak. Ang ako pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Wa makasustento ang akong anak sa iyang mga anak, kay gipalayo kini sa inahan, ug wa may mahibaw kung asa na sila nagpuyo. May tinubagon bang akong anak ni Ana? O abandonment? Ikaduhang pangutana. May lain ng kapuyo ang asawa sa akong anak. Pwede ba siya magukod sa akong anak, kay kasado sila? O sa mga reklamo ang isangat sa akong anak ngadto sa iyang asawa? Ikatulong pangutana. Amo na balitaan nga gipausab sa asawa sa akong anak ang mga apelyido sa ilang mga anak ngadto na sa apelyido sa bag-o niyang kaipon. Pwede ba day na nga di may baw ang akong anak? Ikaw pa to katapusan. Pwede pa ba namong kasuhan ang asawa sa akong anak sa pagpausab niya sa apelyido sa akong mga apo? Nga wa mananghid sa akong anak nga mo'y amahan sa mga bata? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong sulirahan, Milet. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, mga problema ninyo
sa inyong mga pamilya, problema sa inyong kaugalingon, sa inyong banay, sa inyong hinigugma, sa inyong mga kaila, mga problema sa inyong mga yuta, katigayunan, o unsa ng mga legal, or maski emotional or personal nga mga problema. Attorney Elaine is very ready and very willing nga muhatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Of course, sa laing aspeto, labi na sa punto medical, ako ang partner, si Dr. Obra, ang muhatag og tambag ug tubag alang kaninyo. So ayaw lang yun mo kabalaka kay ato yun nang paningkamutan nga inyo yun ming makahatag yun mig tambag ninyo, no? So, okay? Punto legal ta, of course, karong adlaw og ang atuang letter sender gipadani niya iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, no? Unya kaning ato ang mga letter sender sa kini ang akong suliran official writers page mo gini mga naghatag og kinabuhi sa ato ang page. So thank you and shout out gyud ninyong tanan gikan labi na ato ang letter sender si Milet, and 15 years nang buwag ang iyahang anak nga si Chan Chan sa asawa ni ini ni suwat day ni si Ma'am Milet kabahin para mangutana kabahin sa iyahang anak. Wa ko no makasustinto ang iyahang anak sa iyahang mga apo kay wala na sila'y communication ug wala na sad kuno sila mahibaw ang iyahang anak kung asa na magpuyo ang iyahang asawa kauban ang iyahang duha ka mga anak hangtod nga nabalitaan na lang nila sa social media nga naa na dahil laing kapuyo ang iyahang asawa ug gipailisan pagyud sa iyahang asawa ang apelyido sa iyahang mga anak ngadto sa apelyido sa bago ni ining kaipon. Giunsa man. Anyway, una na itong pangutana. Wala makasustento ang akong anak sa iyahang mga anak kay gipalayo kini sa inahan ug wa kibaw ang iyahang anak katus Chan Chan kung asa nagpuyo. May tulubagon ba ang akong anak ana on abandonment? Dili abandonment kay ang ning hawa og ning palayo og nitago ang iyahang mga asawa, wa man giabandonar. Siguro ang iyahang tulubagon gyud is ang kanang support ngadto sa mga bata. Ikaduhang pangutana, may lain ng kapuyo ang asawa sa akong anak. Pwede ba siya makagukod sa akong anak kay kasado man sila unsa man reklamo? Nga isangat sa akong anak ngadto siyang asawa. Okay. Granting ng imuhang anak pod wa ko lang gyud pod untay kapuyo lain karon nga ang ilahang pagpuyo sama pod sa banag asawa, no? Imuhang anak si Chan Chan pwede gyud makagukod sa iyahang asawa og kihaan og adultery. Pwede pod siya makakuha o makademand for joint custody or custody ngadto sa mga bata provided lang sad gyud nga ang masumbalik manggod niya nga kaso siguro is kanang support dapat musugod sa siyag hatag og suporta ngadto sa mga bata. Unya dili siya siguro nato ipaagi lang sa kaso, no? You just try to make communications. Ako as a lawyer di gyud dayud ko muhatag og tambag nga ikiha nganuman namang mga bata unya traumatic kayo sa mga bata kung magkinihaay ang ilahang ginikanan. Ako kung kutob sa diplomasya nga ato ang pwede mahatag ug ma-extend sa pagpakighusay sa mga issues ninyo kana mas maayo lang yun, no? Nga inanaon na to pamaagi kay mo naman na ato ang tumong, di ba, nga makahatag tag time sa bata ug makapangamahan pod unta si Chan Chan sa mga bata. So let's stick to that. Kung dili man gani gyud then dinha patamo resort og kaso or kiha. Ikatulong pangutana, among nabalitaan nga gipausab sa asawa sa ako ang anak ang mga apelyido sa ilahang mga anak ngadto sa apelyido bag-o sa bago niyang kaipon. Pwede ba day na nga di mahibaw ang akong anak? Dili gyud pwede, wa ko kasabot giunsa. Number 1, ang kanang birth certificate nato kibaw man gid mos proseso ana. I-process na the moment maanak ang usa ka bata. Unya katong panahon nga gianak sila, nag-ipon pa man si Chan Chan ug ang iyahang asawa. Therefore, ang nasubmit nga birth certificate ana is the fact na si Chan Chan ang asawa. Dili na basta-basta mausab ngadto sa local civil registrar ang apelyido without the consent of the father. Unya, the only way pod nga mailisan ang apelyido is not nga
ilisan akong apelido, dili, uy. Ang apelido, kung kinsa ang papa, maugyod ang apelido nga mugawas sa bata. No? Unless illegitimate. Kana nga legitimate man, ang akong iaso nga mingong kag-asawa, naminyo sila. Kung naminyo sila, no, therefore, ang papa gyud, ang apelido gyud sa papa ang dapat dalhon sa bata. The only way para madala ang apelidong sa lain nga lalaki is kung mangamahan siya pinaagi sa adoption. Korte ra gyud ang makakanselar ana sa apelido sa imuhang anak. So tan-awa kuno giunsa na kay posible nga if ilahan ang gimaniubra, therefore they may be guilty of committing falsification, no, or machinations or simulation of birth, which is a criminal offense nga pwede ninyong mapasaka ngadto sa ngadto si mong asawa ug sa iyang bag-ong kaipon. Ikaupat, ug katapusang pangutana, pwede ba namong kasuhan ang asawa sa akong anak sa pagpausab sa iya apelido sa akong mga apo nga wa manangit sa akong anak nga mo'y amahan sa mga bata? Like I said, yes, pwede kaayo kung mapamatud-an man gani nato nga iyahang tamper o iyahang giusab ngadto sa local civil register. Ang kasong gitawag ana will be simulation of birth or pwede pong falsification of a public document, no? Kay na makaka kana man kung mga record of birth, mga sukintig paminaw, careful gyud ta ana. Di man gud na siya papil intermediate pad lang nga pwede na tong crash outan niya usbon. No, legal na nga dokumento, banal na nga dokumento nga once masubmit nimo permanente. Ang nga mugawas ra dinha is kung kinsa gyud ang biological nga papa, kinsay biological nga mama. Dili pwede ibutang ang usa ka stranger nga way labot dinha unless na ay pagtugot sa korte, no? Other than that, falsification gid na. And of course, pwede kitang makihaan na. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran.